Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ka, O Ginoo. Usa kahigayon ni ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tao nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo, ug samtang ang imuha wala. Mitubag sa Hesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan kung kuhaon na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit ug bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste ug mulabi pa kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Usa kini sa mga common kaayong ebanghelyo nga atong mabati. Nya ato ning i-connect sa unang pagbasa, gibutang diri nga ang atong pangulong pari nga mao si Kristo gipili sa Ginoo aron maoy muhatag nato kaluwasan. Nya tinuod nga kaluwasan, dili kanang temporary, kay ang mga pari nga gipili before ni Kristo mga huyang unya makasasala, nya magsigig balik-balik sila og offer para mawagtang ang sala. Karon ang mga pari nga nagsunod ni Hesus sama namo nga giordinahan makasasala gihapon. Mao na siya tinuod. So wa day may maliwat ni Hesus, no? Ang nakalahi kay makahatag og permanenteng kaluwasan. Sama pananglit sa atong sakramento. Kanang bunyag, kanang konperma, kanang kasal, mao na mga o kaning ordinasyon sa pagkapari, mao ni sila ang mga sakramento nga permanente. Ano bang inighatag, di na sigihag balik-balik. Sa unang panahon, sigihan na nilag balik-balik. Karon wa nay balikay, kausara. Mao nay pag-signify nga nagamit ang pagkapari ni Kristo nga permanente. Munang kausara si Kristo nagpakamatay, naana ang kaluwasan, established ng kaluwasan sa tibuok kalibutan. Hangtod na sa end of time. Di na siya magsigig pakamatay, magpakatao na sad. Muna nga kung dunay mo ingon nga ako ang bag-ong Kristo, matod pa ni Kristo, ay namugtuo ana. Kay di na ko mubalik dinhi para magpakatao na sad, para na sad magantos, para na sad mamatay sa cross, di na pwede. Kausara. Karon ang hagit nga mosunod ta niya. Ano bang kay siya may permanente, mo sunod ta sa iyang pagka-permanente nga pari, sa iyang pagka-permanente nga pagkamanluluwas. Dili ta mo sunod sa kalibutan nga murabag ka nang maligo ba? Naligo ba mo ron? Nairuban wa. Pero maligo yun ka,
Humana sad, limpyo na ka. Ikasunod na sang adlaw, ligo na sad. Magani uban, maligo og katulos o sa kaadlaw. Kay para nila, murag, di gid sila limpyo. Pero kanang magsunod sa Ginoo, dunay permanence. Mao na pag-abot ng Kristo, ang nisunod niya, di na kinahanglang magsigi pagpuasa. Kay sa mga ritual sa mga Hudiyo, hasta gani ang mga sumusunod ni Juan Bautista o sa mga Pariseo, sige gina silang puasa kada adlaw igpapahulay. Wa ginay kaunay. So sa usak semana, 11 minus kausa gina sila magpuasa. Sabat, kanang Sabat, Sabado, mao na ilang kuan ang ikapitong adlaw. Kita karon dili naman ikapitong adlaw ang atong adlaw sa Ginoo, ang unang adlaw. Hibaw mo nganong naanata sa unang adlaw nga mao ang Domingo, kibaw mo ana nganong dili na ikapitong adlaw. Wa mo kibaw, barihata. giusab na ni Kristo, giusab na nas Ginoo. Sige lang, research lang yan na ninyo. Gani ang iyang pagkabanhaw, nahitabo na sa unang adlaw. Ang iyang pagkabanhaw ba, di ba? Ang sa iyang banhaw, Sabado, Domingo. Kana lang naadaan mo na. Dako na kayo na siya rason nganong anhita sa unang adlaw. Sige. Karon, unsa may requirement ni Kristo para makuyog taniya niya makasinati dayon taning gitawag og permanente nga kalipay, permanente nga kabalaan, permanente nga kahiusas Ginoo. Unsa may requirements? Bao mo? Nahinumdo mo? Sige naman taghisgot ana dinhi. Ang una gyud, biyai ang tanan. Leave everything and everyone. Nya gi specify gina ni Hesus, biyai ang bana, asawa, anak, ginikanan, balay, yuta, negosyo, trabaho, hasta pa ang kaugalingon. Biyaan gid tanan. Unsa man ang puasa? Unsay meaning sa puasa? Puasa mo kay ba? Fasting. Di ka mukaon. Kana biyaan nimo ang pagkaon. Kanang fasting, practice lang nas pagbiya, pero musunod ta ni Hesus di ay permanenteng fasting. Biyaan gyud tanan na pasabot di na ta magsalig anang asawa, bana, anak, ginikanan, balay, yuta, sakyanan, negosyo, kwarta, hastas atong kaugalingon, di na ta magsalig nga mao ni mohatag nato og kalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Ning nasugod karon, di na kumusalig nimo. Hinga. Lagi. Lingi ba? Nga naman, gasalig mo na imuhatag ninyo kalipay nga permanente. Kamong mga asawa, gatuo mo ka ng inyong bana mo na imuhatag yung permanenteng kalipay. Oy, ang mahitabo nun, torture. Kamo sa mga bana, nagtuo mo ka ng inyong asawa mo na maghatag yung kalipay, na konsumisyon ra ihatag na. Kamo sa mga ginikanan, ana-anang inyong mga anak, nagtuo mo muna imuhatag ninyong kalipay og maayong kaugmaon, sikad-sikaran ra ka ana, singhagan ra ka, labi nagdi nakahapit kalakaw, biyaan ra ka ana. Lakaw lang ka ikang usa, nya mapandol pag yung kagpatag. Nya kanang imong kaugalingon karon, kanang imong beauty, kanang imong health, kanang imong figure, kanang imong kunuhang talent, maunay imong himuong source imong kalipay na magdepresyon ra ka. Tan-aw nimong nangunot na kagsugod, wa na patayng beauty. Kanang imong buhok, maunay imong ingnon nindot kay kag buhok na tan-awag maupaw na ka, wa na yun. Labi nagmuuban na imong buhok, magkabuang na ka og
Pag kabuang nagpakulor. So wag yun. Kadang imong balay mo na imong himuon nga source sa imong kalipay, nindot kay kag balay anab, may kaayo nimong pagkahimo, tanawa pila ka tuig ang mulabay, bati na kay nimong balay na nanay lawa-lawa din aka kamintin ngano man paralyzed naman kagaana naman ka dito na nanimaho na ng angso imong balay igsoon nato. Zaman sakto dili. Di man mo mutubag. Pero kung musalig kas Ginoo nga mo'y tighatag natog kalipay kana permanente na bisag na akay sakit malipayon, bisag tiguang na ka malipayon, bisag biyaan kas tanan malipayon og malinawon, bisan pagmamatay malipayon og malinawon. Mao na experience sa mga santos. Mao na ingos Kristo, di gyud mo mag-fasting, di gyud mo magsubo, basta kuyog mo nako, pero mubiya ko ninyo akara magsubo gyud mo. Nanawa ng naong spari nga nibiya sa Ginoo. Kana bang magsalig na kolekta? Unsa may naong spari? Tuwa sa sibot kanunay. Tanawa mga madre sa noon, mga buutan man na sila. Pero tanawa na mga madre nga magtanaw na sa ang kalipay, ang ilan na sang standard, mga kusmuron og naong. Labi na ka na magdahag mga eskwelahan. So, dali kayo na mga saputon kayo na sa tanan. Di noon tanan, pero kasagaran. Muna mga estudyante, ipasos madre or ipasos pare nga nagdahag eskwelahan ba? Maingon din mga estudyante, ngano, suko ra ba na? Mga yawa kay mig mga naong basta mo paso may ngadto. Ngano man, kung mangita na ka og kalipay diha sa imong standard, pero inigpaso nila ni Bishop Chupilo Kamumot, nilang Mother Teresa of Calcutta, inigpaso nila mo ingon nanas Bishop, lipay kayo. Ay karon inigpaso na ko diri, inigsod na ko diri misa unsa inyong bation. Ingon na sad mo, nya nasad ni taas na sa kinurog humili. Maligya na sa nirog slat, ano? Mo inyong mauna ano? Lipay mo dili. Ay ko niya gulo-uloy. Namalit na mong slat. So sindotan ano. Ikakita sa nako ninyo labi na kanang moari nako diri magpa-picture. Padel picture ta nako kani slat na gini. Bahala na ako'y paniod to, ako'y pamahaw, wala, pa-picture yun, slat, maniinig human. Anya, unsa man ang kalipaya, para nas kaugalingon o para sa simbahan? Mauna ako, bisan pa kong asa ko i-assign, bisan pag inyo kong libakon, inyo kong daoton, inyo kong insultuhon, inyo kong imaritis, di mo makawagtang sa akong kalipay diri sa akong kasing-kasing. Nga naman, wa man ko magsalig sa akong abilidad, wa man ko magsalig sa akong naong, wa sa ko magsalig aning kwarta, kaning simbahan, nindot-nindot man itong simbahan, wa ko magsalig aning assignment. Ang akong gisaligan nga malipay ko, basta makasunod lang ko sa Ginoo. Makasunod ko, bisag gamay lang. Pero the best na nakong paningkamot labi na gyud sa iyang purity, sa iyang humility o kaning poverty. Kani gyud akong o kanang obedience. Naningkamot jud ko anang poverty and obedience nga matuman unta gyud na nako. Bahala nag-ilansang sa cross. Di ako nakaton ana katong na-assign ko sa prisuhan 5 years. Nihilak bi ako ato pag ka-assign ako kay 10 years na ko sa pagkapari. Unya akong edad ato 50 years old. 50 years old ko. 50 ba to? 1914, 63. Pila man na? 2014 ya, 63 ko na tao. Pila man na ka tuig? Pila na? 27 plus 14 52? Ano ba? Or 51? Basta ingon na hindi na ako kamao mo kwenta. Nya dito ko nakaton pag
ingon ako sa Ginoo, Lord, nganong gi-assign man ko dinhi siya. Ang importante ang imong pagkapari, dili ang imong assignment. Bisag ibutang pa kag Bartolina, dawata na basta pari lang ka. Lipaya ginako nakadungog ani. Anang karon wa gyud ko kana mga kwarta moabot dinhi, maobitaw na nga kanang inyong mga palit-palit og slot, tugbangan bayan na nako kutob sa kong mahimo ug mopalit mog slot kausa sa usa ka buwan nga dobs kanang 1,000 niya kausa sad sa usa ka buwan anang ato mga special slots mopalit mo, ako palit sa ko kada semana labing minus di lang ko manghambog labing minus 5 ka slots kada semana anang atong dobs sukad pag ginasuna usahay 5 depende lang sa akong makulikta sa akong dupa-dupa naman ko stipend kada semana. So ako sa nangkuaan 5 ngadto sa 10 ka slots kada gina semana gikan pa atong pagpamaligya na kog slots. Mo nang dili ko guilty atubangan sa Ginoo. Kay di man ko malipay anang inyong ipamalit nga slot tungod kay niya na sa akong bulsa, niya man na dinhi sa simbahan, naa man sa mga kabus gipanghatag man na. Susihan ninyo diya sa atong accounting pilay atong charitable work kada buwan. Dibaw mo? Mag-average tag mga 500,000 kada buwan charitable na. Ano mura mamog naguol? Mauna siya, niya mo na ikalipay. Pasabot, ang pagsunod sa Ginoo. Di, tinon, makasasala ta. Ang pagsunod Diyos Ginoo. Kay daghan kay mga tao nga nagtuon sa Ginoo, pero wa mo sunod. Maunin hitabo sa mga Pariseo. Nagtuon sila sa Ginoo, pero wa mo sunod. Luos lang panaway. Luos lang panaway. Naaman sa nato karon, memorize ang tanang Bible, tanang doktrina simbahan, memorize, portig yung mga braita, inigsulti, pulos kutlo sa mga bersikulo sa Biblia, pero wa mo sunod sa pagkamapaubsano ni Kristo na nag-away na sila tungod anang ilang mga abilidad. Nagsigig away, gasigig sininghagay, ang uban gani, nagpinatyanay na. Nang gitawag nato religious war. Tungod silang pagtuon sa Ginoo nga way sunod-sunod mo na si Kristo niingon bulahan kamong mga kabos kay nisunod gyud mo nako. Kana bang moangkon tang bugo ta di ta kamao niya suplayan lang tas Ginoo unsay gusto. Kana mo'y gusto sa Ginoo? Kana bang mura kag sakyanan na kundi mo lingkod ang driver og mo padagan nimo di jud ka mudagan. Kay ang sakyanan nga magbuot-buot og dagan nga siya ra mabangga. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ing na nagsalig pa karon nimo. Pangutan. Ing na nagsalig pa kanimo. Mayong gani siya na wa mo lingi kana wa mo lingi nagsalig na siyang kaugalingon. Siya kinsa man kang sugo-sugo nako den pariya kan di ko mo lingi. Sa man ko diri uto-uto. Ni-insist na kasi imong kaugalingon kanang sakyanan bisag unsay buhaton lubago nimo tuo, lubago nimo suwa, pakusgon, pahinayon mo sunod ra gid na. Mo na hinaot kita mahimo tang sakyanan sa Espiritu Santo. Mahimo unta tang buutang sulugoon sa Espiritu Santo. Aron sama ni Kristo, sama sa mga apostoles, there is no fasting. Why sadness? Why sorrows? Why depression? Why stress in our lives? Kay kung naata magsunod sa Ginoo, ang resulta punon ta niya mag-awas-awas ang atong kalipay, kalinaw, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. This is our goal. This is our mission.